Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipahibalo ni President Bongbong Marcos nga na-diagnose siya og diverticulitis apan giinsista niya nga maayo ang iyang kahimtang ug walay angay kabalak-an bahin sa iyang panglawas. Pinaagi sa usa ka video nga gipagawas sa Malacañang, giingon sa presidente nga naatiman na ang iyang kondisyon ug maayo na siya karon. Sumala kang Palace Press Officer Yusek Claire Castro, gipasabot sa mga doktor nga kinahanglan magpahulay ug dili magdali ang presidente. Apan giklaro ni President Marcos nga lisod kini buhaton tungod sa kadaghan sa iyang mga responsibilidad isip leader sa nasod. Sa dihang gipangutana bahin sa mga kritiko nga gustong magpahawa kaniya sa pwesto, giingon sa presidente nga dili angay mag-uol kay dili kini seryoso nga kahimtang nga makapahugno sa iyang kinabuhi. Niining adlaw gipahibalo sa Malacañang nga anaa si President Marcos ilawom sa medical nga obserbasyon human makasinati og discomfort. Kipasiguro nga anaa siya sa lig-on nga kahimtang ug padayon nga makaatiman sa iyang mga katungdanan. Kinsa namang tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.